Sa makausa, maayong buntag sa tanan. May buntag usab. Nalipay ba mo nga niya mo diri karon? Amen. Anak gyud. Dapat lang. Dapat gyud nga malipay gyud ta every time nga muanhi ta sa simbahan kay mismo ang pulong sa Dios nagsulti nga diha sa presensya sa Dios adunay kalipay. Amen. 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 Kung sulod gani kag simbahan unya wa ka nalipay, murag naagi problema nimo. Walay problema ang Ginoo, ikaw ang naay problema. Kaya nga naman nga wa ka nalipay. Kay basin siguro naghunahuna ka pa nga, sus, kani akong gisimba-simba, may pag-ako na ning gihugas og plato. Kani akong gisimba-simba, may pag-ako na ning gilaba. Humana unta ko karon. Mao ba? Mao na nga unahon gid nato permi ang Ginoo. Amen ba ta na? Amen. Kay ingon siya nga kung unahon nato pagpangita ang kingarian sa Ginoo, iyang igadugang ang tanan nga mga butang. Dito miaging Domingo atong nadungog ang wali ni Father Amy naghisgot bahin sa pagkabulahan, the Beatitudes, no? So puro bulahan ang atong nadungog atong Domingo, no? Ang tinuod kuno nga kalipay og pagkabulahan nagagikan sa Ginoo. Og karong adlaw si Jesus nagtudlo kanato og importante nga leksyon may tungod sa asin og suga sa kalibutan. Mao na atong tema karon nga mahimo kuno tang asin og suga sa kalibutan. Ang asin, unsa man ning asin? Atong nahibaluan nga ang asin, we use this for our food, in our food. Ginagamit nato ni sa atong pagkaon. Okay? Kung walay asin ang atong pagkaon, mahimong tabang, di ba? Agree mo? Kung walay asin ang usa ka pagkaon, tabang kayo, di ba? Walay lasa. Og ang asin pod ginagamit pod ni aron nga ma-preserve, ang karne, aron dili malata or dili madaot. So kung gusto ka nga i-preserve din mo ang imuhang pinalit nga karne, imo nang budburan sa asin, then imo din i-rep dayon, ma-preserve na siya. But salt is not just used for food. Dili lang ni sa pagkaon ginagamit ang asin, kundi ang asin usa kini ka timaan or a symbol of purification and sanctification. Usa-usab kini katimaan sa pagkaputli o sa pagkabalaan. Okay? Sa simbahan, sa mga sakramento, naatay gitawag nga sacramental nga blessed salt. Gibalaan nga asin. Okay? Kung ang usa ka pare, okay, mag-bless og holy water, okay, ginabutangan niya nag-asin. Pero ang asin mismo gina-blessed na sa pare. Okay, so dili na ingon nga kanang butang-butang lang diretso og asin. Kundi i-bless ang tubig, i-bless ang asin, tapos i-mix din silang duha. Ang resulta na holy water na dayon. Kay duha ka balaan nga butang gi-mix. Okay? And here is a line taken from the right to bless the salt. Mao ning isa sa linya sa dihang mag-bless ang usa ka pare sa asin. I exorcise you so that you may become a means of salvation for believers, that you may bring health of soul and body to all who make use of you. Sa diha mag-ampo ang pare, usa sa mga pag-ampo para mapanalanginan or mabalaan ang asin. Musulti ang pare nga gipanalanginan ko ikaw aron ikaw mahimong instrumento o pamaagi sa kaluwasan sa tanan nga mga magtotoo ug ikaw maghatag og maayo nga kalawasan. Okay? Ngadto sa tanan nga motuo ug mogamit kanimo. That's why ang blessed salt, ginagamit nato na siya labi na kung aduna kay
mabati sa inyong panimalay nga murag kanang murag kung hunahuna nimo nga nay balbal sa inyong balay, pwede nimo na gamiton, ha? O kung mo experience pug ka og kanang mga sige ka uromon, ha, matagabi mo experience kag urom, pwede nimo butangan og blessed salt ang imuhang kwarto. Og that has been proven effective. Okay? And you know, dili lang ni basta-basta nga asin nga palit ka sa tindahan na ikaw imo ra isabwag sa buwag, dili magagikan gid na dire sa simbahan. Nya dili pud mo pwede magbuot-buot nga magampo-ampo niya na. Okay? Kay dili na mahimong blessed salt. Ha? Mauna function, you know, sa asin sa simbahan for purification, for sanctification. And Jesus uses salt to illustrate the kind of influence that we Christians have in the world. Gigamit ni Jesus ang asin aron mahimong hulagway or example, okay, kung unsa ang klase sa impluwensya kita nga mga Kristohanon naa diri sa kalibutan. A true disciple of Jesus gives flavor to his environment and to the world. Ang tinuod nga sumusunod ni Kristo or disciple, naghatag kini siya og lami sa iyang palibot og sa kalibutan. Okay? Sama nga ang asin, gamiton nato sa atong pagkaon nga mulami. Ang Kristohanon, okay? Kita nga mga Kristohanon, maghatag usab kita og lami sa atong mga isig katao. Pader, dili naman na kinahanglan, Pader, kay lami naman kudaan. Asin gid ka, gaparat lang na yung mga agin mo. Ha? Naghatag kuno ta og lami. Unsa may but pasabot nga maghatag ta og lami sa uban nga mga tao? Kana bang inig kakita nila sa ato or maila ta sa ubang tao, dili ta kabugaton. Amen? Amen. Amen. Dili ta kabugaton kun dili panalangin ta sa ilaha. Okay? Kaya di ba tanaw sa nausahay pag ang pagkaon pod pag masubraan sa asin, di sa kaganahag kaon pod. Parat. Parat kayo. Labi na sa mga sensitive kayo og kanang kidney. Di ka na pwede magpalabi na. Kay baliskad gyud. Pakilid pa gyud. Kay kidney man. Mao na nga it is very important for us to be the flavor in our environment. Meaning, sa kong gingon, we are a blessing ngadto sa uban. Ignay mong tapad, panalangin ka sa uban. Sa uban. Oh, di ba? Managyod, panalangin ka sa uban. Ayog hunaw naa imong kaugalingon nga tunglo ka sa uban. Kay dili na tinuod kung kinsa may nagsulti nimo nga tunglo ka sa uban, dili to asin. Ambot, magic sarap siguro to nagsulti ni mo na. Asin na, asin. When Jesus said, "But if salt loses its taste, with what can it be seasoned? It is no longer good for anything, but to be thrown out and trampled underfoot." Apan ingon si Jesus, kung ang asin kuno kawad-an sa iyang lami, unsa naman lay pulos ni ining asin? Kung ang asin naghatag sa og lami sa usa ka pagkaon, pero kung ang asin mismo mawad-an sa iyang kaparat. Example, ang asin matabang siya or matamis siya. Unsa naman lay pulos niya pagka-asin, di ba? Dili gid siya asin kung dili siya parat, di ba? Mailan gini mo sa asin kay inigtilaw nimo parat. Mabitaw ang panahon sa bunyag na ay part diya nga inapakaon ang bunyagan og asin. Dili na tungod kay aron nga matilawan gid niya kung parat ba o dili. Kung dili, part na sa right sa bunyag nga nagpakita nga naghinlo ka na sa iya. Okay? Sa iyang kalag gikan sa sala.
ug ningon si Jesus nga kung kawad ang asin sa iyang lami, may pag-ilabay na lang kuno. Mao na nga magbantay ta. Kung kita asin or panalangin ngadto sa uban, unya wala na ta nahimong panalangin sa uban, may pakunog ilabay na lang ta. So ay pasabot ng ilabay, Pader. Mawad-an na tag kapuslanan. Kay imbes nga mahimo tang panalangin, nahimo ka na mahinoong kabug-aton sa imuhang isig kataw. Imbes nga ang kanang imong pahiyom or kanang imong smile nimo huwag nga infectious smile, makatakod nga ngisi, karon makatalikod na nga ngisi. Kay inikakita nimo sa iyang inikakita sa uban sa ngisi, di na ganahan mo totok nimo. Kay nakit-an pa sa imong ngipon kuto imong sud-an nga linauya dato miaging simana nga ni sangit sa ngipon. Ambot pasabot nga kung dili nakamahimong panalangin sa uban, okay? Mawad-an jud kag pulos. He is saying that if we are a blessing to everyone and then we stop being a blessing and go back in our old ways or worse, going back to our sins, we will lose our influence. Mawad-an ta sa atong influensya sa nga mahimo tang panalangin sa uban. Okay? Jesus clearly points out that those who follow Jesus or follow Him carry a big responsibility and influence. Mauna kita nga mga Kristohanon, dili lang ta mga banjing-banjing nga mga Kristohanon, nga atong naibal-an puro ralipay-lipay. Kining atong pagka-Kristohanon, usa kini kadako nga responsibilidad. Responsibilidad ngano man tungod kay gitan-aw ta labi na sa mga dili Kristohanon nga modelo og panalangin ngadto kanila. Unsaon na lang nato pag-reach out, okay? Pag-mission ngadto sa uban. Kung ang imong impluensya wa na diha, whatever they do, it will affect a big time. And Jesus says that we should be careful with our way of life. Mao na nga magbantay kita sa atong kinabuhi. Kita nga mga Kristohanon. Kay ang uban taw nagatan-aw ra pod sa ato. Example, naa kay gi-invite nga simba. Pero sa sige nimong invite, dili gyud mo simba. Bisag unsaon nimo og kanang follow up, sa unsaon nimo og invite, kay tuod naniid ra di ay to nimo. Nga kung unsa bagay imong nakabot nimo anang pagsimba. Unsa ang imong klase sa kinabuhi nga imong gipuy-an kung hinimbahon ka nga Kristohanon. Mabita ng uban, musulti na lang nga, di kog to nimo, simba-simba ka diya sa CCR, pero kung ila ka diri sa barangay nato nga, pag mahubog, magmaoy. Unsa ka na, mao na nga magbantay ta sa atong kinabuhi. Amen? Amen. Ignay mong tapad, pagbantay. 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 Di ba, laing kayo, si Kuan, nakita ko man to si Kuan, nakita ko man to si Father Imi to, tuwa man to dito sa Madjungan. Kulba si Father Imi kay magwalig Sabado, pero pagka Sabado sa hapon pa, sa Madjungan, to nagwali. Diba? Magbantay. The example na to, tuosan niya mong naagin si Father Imi sa Madjungan. Wala We carry the cross of Jesus. Dala nato ang cross ni Jesus. We imitate Jesus. Okay? We love and follow Him. Nahigugma ta og nagsunod kang Kristo, and negligence on our behalf is a big no-no. Mauna nga ang usa ka Kristohanon nga pasagad sa iyang pagka-Kristohanon, dili gid na pwede. Dapat ampingan gid nato ang atong reputation nga pagka-Kristohanon.
sa mga batanon. Kristohanon kay mo tan-awon diri sa simbahan. Pero pag kung pang ukaban ta na inyong mga social media be, tuwa dito. Nangita nagka-date sa February 14. Ha? Nangatawa nangitag ka-date oh. Dadoy ko no. Ha? Diba? Kristohanon kita tanawon diri sa simbahan. The way we speak, the way we act inside the church. Pero pag abot dito sa gawas, wala na. Lumbarag hanyag sa kaugalingong kuan, kauyangon. Diba? Batayunon kaayo, og wala exempted nato niya na. Gitawag usab kita nga mahimong suga sa kalibutan. In John chapter 8 verse 12, Jesus says, I am the light of the world. If you follow me, you won't have to walk in darkness because you will have the light that leads to life. Dingon si Jesus nga ako ang kahayag sa kalibutan o kung musunod kamo kanako, dili na kamo magpabilin sa kangitngit. Tungod kay makabaton na kamo sa kahayag nga magdala kaninyo sa kinabuhi. As Christians, we are equipped with God's Word. Isip mga Kristohanon, okay? Dala nato ang pulong sa Dios. In Psalms chapter 119, verse 18, it says, Your word is a lamp unto my feet and a light to my path. Ang pulong kuno sa Dios mao kunoy suga sa atong tiilan og naggiya kanato sa atong paglakaw sa kinabuhi. Okay? The word of God is the light that guides us in all our ways. Ang pulong sa Ginoo mao kini ang suga nga naggiya nato sa atong paglakaw sa kinabuhi sa matag adlaw. We share that light when we come to accept Christ as our Savior. Atong nadawat na nga suga sa dihang gidawat usab nato si Jesus nga atong Dios ug manluluwas. That's why during baptism, gi-require gid nga magdala og kandila. Kay kanang kandila pagdagkutan na sa pari og kanang mga tanan kandila hawira na sa mga ninong og nina nga nagsimbolo nga sila mao ang kahayag, okay, sa kalibutan para sa ilahang gibata. That's why we advise them nga kung inighuman sa bunyag, ayaw gyud intaw na gamita panghaling o panglungag sa inyong kusina, kanang kandila nga gigamit sa bunyag kay balaan na, timaan na sa imong pagbata, timaan na sa imong responsibilidad isip usa ka ninong ug ninang. That light guides us into all truth through the Holy Spirit. Ang pulong sa Dios naggiya kanato sa tanang kamatuoran pinaagi sa balang Espiritu Santo. And usahay mahadlok ta to share the light of Christ. Mahadlok ta nga atong ipaambit sa uban ang kahayag ni Kristo. And in the first place, why are we afraid to share it? Ngano man nga mahadlok man ta nga atong ipaambit sa uban ang kahayag ni Kristo? If we are afraid, then it means that we are not fully illumined with this light. Kung nahadlok ta nga ipaambit sa uban ang kahayag ni Kristo, buot pasabot nga wala pagyud ta fully madanagi sa kahayag ni Kristo. Because anything negative or anything that is not from God puts you in a dark place. Amen? Ang mga butang nga negatibo o bisan unsang mga butang nga dili iya sa Dios, nagbutang na kanimo sa usa ka mangitngit nga lugar. So kung nagpuyo ka sa kahadlok, but pasabot, naa ka sa kangitngit. Kung nagpuyo ka sa walay pagpasaylo, but pasabot, naa ka sa kangitngit. Ha? Ngit-ngit kayo imong kinabuhi. Ngit-ngit pas anoos. Abali, itom pas anoos. Imong kinabuhi.
That's why a lot of people, I've studied this. Many people in the US nga konsulta og psychologist, particularly mga tao nga naay mga depression o gitawag nila nga mga anxiety disorder. Sa diha mo konsulta sila sa psychologist, kanunay gid ni mangutana man ang psychologist sa ilaha nga kanang padrawing ang ilang kasing-kasing kuno. Draw your heart. So i-drawing. Dayon tagaan og mga crayons. So ikaw do everything just to describe your heart. So i-drawing sa pasyente. Kasagara mga tao nga naay depression o anxiety disorder, ang heart nga ilang drawing is color black. Color black nga heart. Nga, wa man ko kitag black nga heart. Gawas kung wa na ginay dugo, kana mo black gid na. Color black ang ilang kuan. Ang ilahang drawing sa ilang heart. Unya, butangan pag ginilag sungay-sungay. Ay, kuyaw ba na nga heart? Manungag man. Naay sungay. But pasabot ba? But pasabot nga ing ana kangit-ngit ang ilang kinabuhi. Para sa ilaw, walay lami mabuhi. Walay lami ang kalibutan. Mauna nga color black ang ilang description sa ilang kasing-kasing. O katong mga giobserbahan sa mga psychologist after 6 months nga treatment, counseling, o after 6 months gipadrawing na usab sila. Unsa na may color sa imong heart or i-describe ang imong heart. Pag-drawing sa mga pasyente, color red na. But pasabot, naay kinabuhi og normal. Wala na yung mga sungay-sungay. Kaya mag-isungay ang kasing-kasing. Diba? So, ing-ana ang kinabuhi sa tao. Kung magpuyo ta sa mga negatibo nga mga butang, mao nang ikaw karon kung unsa nang mga negatibo nga butang sa imong kinabuhi, naa ka sa kangit-ngit. Bisag unsaon pa nimo og justify nga naa ka sa kahayag unless nga ma-overcome nimo ng mga butang nga diha pa ka nga mahawas sa kangit-ngit og mabalik sa kahayag. Amen. That is why gikinahanglan nato ang kahayag ni Kristo, ang iyang pulong. Okay? For His light will cover the darkness. And not just cover, but it will overshadow the darkness. Lukopon niya ang kangit-ngit, pinaagi sa kahayag ni Kristo. O kana nga kahayag ni Kristo, makita nato na sa iyang pulong. Daghan kay mga saad sa Ginoo nga naa sa Biblia. Wa lang ta kahibaw kay di man ta kugihan nga mupakli sa atong Biblia. Kay ang ato raman nga magsigira scroll sa Facebook, sigig pangita na ng mga butang nga muhaom sa atong gibati. Kung sad ka, ganahan sa kagpaminaw og mga sad nga kanta o di nasamutan giga, sao nimo pag-overcome ni ana? Kung gibuwagan ka, ganahan sa kagbasa-basa ang mga story about sa gipangbulagan, makarelate gid ko, parehas kita girl. Lamian ni mo, ta-joke. Gaan naman eh. Diba? Unsaon nato pagbuntog sa kangit-ngit kung ang mga butang usab nga atong gigamit sa pagbuntog, mga kangit-ngit usab. Ha? Apa na imong naong nimo nga alum-om, dag-om pas gabon, lupig pa'y nagbagyo. Diba? Sao na lang. Okay? Fear is not of God. Ang kahadlok dili iya sa Dios. Amen? Padre, di ba, ningon mo nga, mudako ning bataa nga mahinadlokon sa Ginoo. O tanawa, nahadlok Ginoo sa Ginoo. Dili man na ma-only literal sa ninyong pagsabot sad.
Nga nang mudako ka nga may nadlokon sa Ginoo. But pasabot nga may nadlokon ba? Dunay pagtahod sa Ginoo. Reverent, ha? Yung mo pat may nadlokon sa Ginoo, tanawa di mi kadsimba kay kadlok ni mo simba. Magka nga may nadlokon sa Ginoo, pagtahod. If fear is not of God, in Genesis, He created light to disperse the darkness of the world. Nasayod ba mo nga diya sa libro sa Genesis, diyang gimugna sa Ginoo ang kalibutan, ang pinakauna gid niyang gihimo mao ang kahayag. Okay? Ang kahayag. Wala niya giuna si Adan, ang mga mananap, ang mga kahoy, ug sa panadiha. Ang giuna sa Ginoo kahayag. Nganuman, kay dili gusto sa Dios nga magpuyo ang iyang binuhat diha sa kahayag. Amen? Na ikaw binuhat ka sa Ginoo. Umbot, nagduha mi pader sa unggoy siguro migikan. Binuhat ba mo sa Ginoo? Amen. Oh. Tanaway mo tapad. Tanasay mo tapad. Oh, kana man ay binuhat sa Ginoo. Asa niya gibuhat po na sa iyang mamagpapa. Ha? Binuhat mo sa Ginoo. O sa sinugdanan pa lang sa kalibutan, katuyuan na og purpose sa Ginoo nga dili ta magpabilin sa kangit-ngit. Muna nga, and God said, "Let there be light," and there was light. Dunay kahayag. Okay? Og sa dihang gihimo usab niya ang kalibutan, pinaagi lang sa iyang pulong. Og ang kahayag kuno danag sa kalibutan. That is proof that the Word of God is light. Mao kanay nagpamatuod nga ang pulong sa Ginoo kahayag yun. Amen? Mao na kung unsa man ang inyong mga problema karon, kung unsa man ang inyong mga kalisod ninyo karon nga inyong giagian, dagan paduol sa pulong sa Ginoo. Amen? Tulogon mo. Dagan paduol sa pulong sa Ginoo. Ayaw og dagan dito sa imong silingan nga, maring, problema maring. Unya, good advisor pagig kayo imong napadulngan, kana sige, kun na gyud, banati gina ipos gina sa Facebook yun, aron mga makabalos ka. Nasay mga tao pod nga ang ilang road sila nga binugha. Mahilig magsugnod. Ha, mahilig magsugnod og mga away. Sige, i-post kina sa kay ayaw gyud pagansi kay kung ako panimo dugay ko ra nag-post Dagan mo sa pulong sa Ginoo. Ayaw mo og dagan anang mga negatibo na gani mong gibati, dito pagikas negatibo adto sa positibo. Amen. Ayaw na ng mga butang makapasamot nimo. Luoy ka na kaayo, imo pagigluoy-luoy samot imong kaugalingon, ayaw ni ana. Dagan dito sa mga butang nga makadasig kanimo o makatabang nimo paghawas sa imong sitwasyon. Dagan sa pulong sa Ginoo, kay dagan kay saad ang pulong sa Ginoo. Mao lang lagi, di lang ta kay dili ta kugihan nga mopakli niini. Mo bitaw nga last week deklara kana balaod kana sa Pilipinas nga National Bible Week nga ang matag katapusan nga semana sa bulan sa Enero tawgo na siya og National Bible Week og ang katapusan nga Lunes sa bulan sa Enero tawgon nga National Bible Day. Gihimo kana ni Senator Manny Pacquiao nga balaod o gipirmahan kana ni Presidente Duterte way back 2017 pa aron nga ang atong nasod sa Pilipinas isip usa ka Kristohanon, dominant Christian country, na atay panahon unta nga ma-engage atong kaugalingon diya sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. A lot of us today are embarrassed of our faith in our Lord Jesus Christ. We only want to keep
the light of Christ within ourselves. Dagan nato karon ag kauwaw ta sa atong pagkakristohanon. Ha? Bisag paampuon sa pagkaon, magtulod-tulod. Mike, master kay mo ampo dire, pero pag abot dito sa gawas, ikaw ampo kay sinimbahon bitaw ka. Pwede ko ikaw ro. Magtulod-tulod. Unya, di na hinong kabalog ampo. Mismo, so pa natulog pagkagabi bless us, O Lord, lang gyapon ang giampo. Pag mata, bless us, O Lord, lang gyapon. Ha? Di ka pa lumuampo. Or, malimot. Nga kahibaw na mo ampo. Mauwaw ta. We only want to keep the light of Christ. Gusto lang nato nga, ato-ato rin kahayag. Bahala na ng uban diya, mangit-ngitan Sakdi sila diya. We do not want to share it with others. Dato ganan i-share sa uban. Aron sila usab unta magiyahan. In this world full of darkness, we should allow the light of Christ to shine. Niini nga kalibutan, labi na karon nga panahon, ang kalibutan karon napuno na sa kangit-ngit. Daghan na kaayo ang mga tao nga mitalikod sa Ginoo. In doing this, we fulfill what Christ said, that I will draw all men to me, and you and I carry that light. Di ba? Kanang matag December, kadumdum mo, kanang December 24 sa gabi ba? Di ba maghawit tag kandila? Oh, that is the light of Christ. Kanta pagitag carry the light. Ha? Carry the light. Gidala ko na nato ang kahayag ni Kristo. Unya mahadlok ta or maulaw na hinuon ta nga atong i-share sa uban. Wherever we go and whatever we do, we carry it. Bisag asa ta paingon o bisag unsay atong buhaton, dala-dala nato ang kahayag ni Kristo. Mao bitaw nga every misa kung namatikdan ninyo nga palungon ning duha ka kandila, nagsimbolo kana nga ang kahayag ni Kristo dili lang diri sa simbahan magpabilin, kundili dala na ninyo sa inyong pagpanguli. Okay? Dala na ninyo. Ilang ninyo, natong tanan ang kahayag ni Kristo. Ug sa katapusan, we are the salt and the light of the world. Timan-an nato nga kita gyud ang asin ug ang kahayag sa kalibutan. Okay? Tan-awa imong kaugalingon nga panalangin ka sa uban, ug tan-awa imong kaugalingon nga dala nimo ang kahayag ni Kristo para sa uban. Today Jesus calls us to be the salt and light. Okay? That is why we need to exercise the gift of prudence. Mauna nga kinahanglan mabinantayon ta so that we can know when to speak and when to remain silent, when to act manifestly and when to act in secret. That is why importante kaayo nga dili nato kalimtan. Bisan pa og natulog ka, panalangin og kahayag gihapon ka ni Kristo. Pader, nalibang man ko pader. Kahayag gihapon ko ni Kristo. O lagi. Bisag unsa pa imong buhaton. Ha? Bisan pa og ang imong kinabuhi para sa imo puno sa kangit-ngit. Ha? Wala nawala ang kahayag ni Kristo. Wala nawala ang imong pagkaasin. Pero mao na kinahanglan nga ato ning ampingan. Dili lang kami nga niya diri sa simbahan, kundi kamo usab sa inyong mga silingan, susihay inyong kaugalingon. Nahimo ba kung asin og suga diri sa among barangay, diri sa akong mga kasilinganan? Kay basin on nga lahi na hinoon ang imong impluwensya hinoon diha. Nailhan kay hinoon nga dalo kaayo, nailan kay hinoon nga dilig saba kung naay ayuda gikan sa barangay, nailan ka na hinoon nga marites, nailan ka na hinoon nga mahilig manghilabot o unsa pa na diha. Basig ka na ang nailhan sa imo.
Sikat ka kaayo, para ka artista. Diba? Natabunan ang imong pagkakristohanon, nalimtan. Natabunan nga membro ka sa CCR. Natabunan nga membro ka ni ini nga community. Nga naman, lahi man di ay ang imong impluensya. Wala ka nahimong asin og suga sa imong pamilya. Basin nailhan pug ka nga kuan, palahubog o badlungon o gaygulo. Wala na ilhan ang imong pagka-minister, imong pagkaalagad sa Ginoo. Munang ampingan nato na kay dili ni atong identity ang atong gidaladala kung dili kung kinsa si Kristo. Kay kung unsay gama sa atong kinabuhi, nag-reflect ka na kung unsa klase nga Ginoo ang atong gialagaran. Unya, naaday Ginoo nga maoy. Nya, naaday Ginoo nga marites. Wala. Mauna, pagbantay gid mo. Magbantay gid tang tanan. Atong basahon atong salmo, nindot kay atong salmo kaganina. Kay ni haom gid siya sa atong pagka marites na ino. Pagka asin og suga. No, ningon nga atong salmo, dayga ang Ginoo, bulahan ang tao nga may kahadlok og pagtahod sa Ginoo og malipayon nga motuman sa iyang mga sugo. Take note, verse 2. Ang mga anak sa taong matarong mahimong gamhanan sa ilang yuta, mabulahan gayud ang iyang mga kaliwat, madato ang iyang pamilya ug magmauswagon siya kanunay. Saad na sa Ginoo kung ato lang gyung tumanon ang atong pagkaasin og suga sa kalibutan. Amen? No? Ang mga anak sa tao matarong mahimong gamhanan silang yuta, mabulahan ang ilang kaliwat, madato ang iyang pamilya. Kung ato lang yung timanan. Ingon pa gid ang kahayag mudanag sa kangitngit alang kanila nga mga maayo, kanila nga mga maluluyon ug matarong. Ingon pa gyud verse 4, bulahan ang tao nga dili magdumili sa pagpahulam ug dili manlimbong sa pagpatigayon. Bulahan pagyud kuno ang tao nga dili balibad or magdumili sa pagpahulam. Pader, tagam na ko sigig pautang, pader. Wa nagi ko bayre. Nugay na kayo. Bulahan. Dili gayod mapakyas ang maayong tao o dili gayod siya hikalimtan. This is the promise of God in our lives. So ngano man nga mahadlok ta. Daghan kayo sa ato karon mahadlok nga mo simba. Kay miingon rata nga, simba-simba. Ora magyapon, makasala ra magyapon. Nasamot gihinoon ka kung di ka mo simba. Simba-simba. Mora gyapon. Wa ko'y pamiliti. Sige ra magbula-bula na ng Philippians 4:19. Di man tinuod. Abi lang imo na. Ngano man, kay naata sa kahadlok. Diri sa atong kasing-kasing. Mao na nga dili unta ta angay mahadlok kay mismo ang Dios nagsulti nga sulayi ako. Test me. Psalms 34 verse 8. Taste and see that the Lord is good. Tilawi og inyong makita nga ang Dios maayo. Ikapila na tagi challenge sa Ginoo na sulayan siya, tilawan pagyud. Saon nimo para sa sudan ba saon nimo pagkaybaw nga lami na iyang giluto kung di nimo tilawan. Adi ko na kay wala na lami. Saon nimo pagkaybalo? Makaning tilaw. Mahadlok ta nga mutisting
Niingon ang Ginoo nga paghatag sa imong ikapulo, Lord, isa kay murag ako pa ning ipalit sa kuan. Palit pa nako niyog sudan. Lord, kanang kuan lang ha. Katunga lang sa karon. Sunod na po ang katunga pag nanakoy kwarta. Mahadlok ta muhatag sa atong tanan, sa atong Ginoo. Sa atong gikahadlukan nga siya may tag-iya sa tanan. Do you think masuya ang Ginoo sa imo kung unsay naa sa imuha? Dili. Ang Dios may tinubdan sa tanan. Adunay kanta nagti, what can we give that you have not given? Unsa pa may among ikahatag o Dios nga wala nimo gihatag kanamo? Unsa ingon pag what do we have that is not already yours? Unsa may niya namo nga wala pa diha nimo? Pangutanon mo nako, unsa man? Wala. Because God is the source of everything. But God is not the source of your fear. God is not the source of your unforgiveness. God is not the source of your greediness. It is you. Ikaw ang tinubdan ni ana. Ngano man, kay imo nang gialaw nga mukaon sa imuha og lamuyon ka ni ana, and then you live by fear. You live in a life of unforgiveness. You live in a life of greediness. You live in a life of anxiety. You live in a life of doubt. Magpuyo ka sa kinabuhi na dili maayo. Nganuman, ikaw ang nagtugot ni ana. Ikaw ang nagpili nga mahimo kang ni ana. In short, ikaw ra ang nagpili nga magantos ka. Nga naa naman untay gipresenta ang Ginoo nga mao ni angay buhaton pero wala nimo gihimo. That is my challenge to you today. Mana akong hagit sa inyo karong adlaw. Sulay ang Ginoo. Dili mo mopakyas. Amen. Daghan kaayo ang nisulay na sa Ginoo. Kung unsa gyud ka tinuod ang saad sa Ginoo, kung unsa gyud ka tinuod ang pulong sa Ginoo, og nigawas sila nga madaugon, og nahimo silang gawasnon sa ilang mga pag-antos. Nganuman kay nakita nila nga tinuod gyud ay ang Ginoo. Amen. Mao kana ang atong ebanghelyo ug palihog panindog.